Now, arita mahigala sa tundugang hisgutanan, mahigala update sa gira mga kaigalaan dito sa Middle East. Nganong atong i-update ni mga kaigalaan kay bida, layo ratang Pilipinas, wa rata mahigala maigo og simbako lang palayo lang sad. Bisan og tipaka sa missiles di ta maigo dire kalo sa Dios kay layo ra man ta. Ikaduha mga higala di po ta maka-fire bisag usa ka buto. Ang ato lang naigo ta mahigala sa atong tiyan, ha? Ang kagutom may makaigo na to. Straight to the point. Gapingit mga higala kay tungod sa kamahal sa presyo sa gasolina, kamahal sa presyo sa krudo, ngunay tinuod ron mga sukit tig paminaw. So kung maglanat guni kining gira sa Amerika mga higala og sa Iran, militarily mapildig yung Iran. Nganuman tungod kay grabe man, tinuod man sa gid may higala atong evaluate ang pinakagamahanan nga armed forces mga sukit tig paminaw sa tibuok kalibutan kini mga US. Pero politically, medyo maalanganin ang US, labi pa kung musukol yun ang Iran, unya mo lanat yun ang iyang pagsukol. Kada bang mo abot o tinuig. Yan ang dapita mga higala, medyo mabagulbol yun ang ubang mga kanasuran. Politically, medyo dihado ang US. Ani, kay mo ingon mga ubang kanasuran dahil nga gutom na. Ha? Makakos magkagutom ning maong gira, gumikan lagi mahigala kay ang atong 20% sa lana sa tibuok kalibutan diha na to kuha sa Middle East. Unya dili makaagi diha karon sa Strait of Hormuz. So medyo problema gyud dako. Mo na nga ang kagutom mugrabe kayo. So tanaw na to kung atong inalisar militarily daog ang Amerika ani. In fact, wa naman hurot naman ang Navy mahigala sa Iran. Wa sila Air Force, wa ka lupad lang Air Force, wa na ilang Navy, no? Mao ni ang kuandong kini picture kong ipakita karon si Trump o katuning Supreme Leader nga patay na dong pulihin ako no katong usa dong katong iyang anak dong Rald tanawa ko no katong iyang anak si Mutaba Khamenei kay kuman kana na ang namatay man ang Supreme Leader si Ayatollah Ali Khamenei patay ni puli pud mahigala tong laing Ayatollah mahigala patay sad karon ang iyang anak moy ni puli wa pakita paghasa na ron. Straight to the point. Mao kana nga ato i-evaluate pagmayo kining maong gubat muna nga kung mahimo total nakuha naman sa Amerika na ilang objective. Ang ilang pinaka-objective kung mahimo mahigala nga wa nay nuclear weapons ng Iran. Ila naman nabombahan ng tulo ka mga sites mga sukid di paminaw nga naa diha ang nuclear program ang Natanz, Isfahan ug Fordo. So panahon na nga muintra sa negosasyon. Pero kining pag-intra sa negosasyon ron unang pangutana kinsay nagsulti sa tinuod. Ikaduha kung dunay nagsulti na sa tinuod, kung tinuod ning dunay negosasyon, unsa ka seryoso kini mao negosasyon ug unsa ka ang porsyento nga makuha gyud nga malinaw na ta inighuman ani mga higala. Straight to the point. Kay nagkalahi baya ang pamahayag sa Amerika, maingon si Trump mga kaigilan, very good talks mo ni mo una, mubawas po ng Iran wa may talks ang nahitabo. America is negotiating itself with itself mga higala kay wa man kuno. So medyo kung imong tan-aw nang dapita mahigala mura og asa may nasulti lang tinuod mo ni dakong pangutana mga sukid di paminaw. Kay mo lagi na si Trump mahigala miingon permiro 48 hours gisibog mahigala og another 5 days karon gisibog og another 10 days day. Kay tungod lagi kay dunay ongoing negotiation mahigala matod pang Trump. Unya dunay very good talks nga nahitabo. Pero ang ila pong Islamic Revolutionary Guard Corps miingon the US is negotiating with itself. So makaingon ka nga asa may tinuod nagsulti ani, Si Trump mi reveal na karon nga seryoso ang Iran. In fact nihatag sila og presents nga seryoso sila mosuod sa negotiation. Gipatug-an mahigala si Trump unsa na nga maong gesture nga gihatag sa Iran. Matod pan Trump giingnan siya nga pwede kuno nga dunay 8 ka mga barko nga makakuha mga kagalaan og lana didto sa Persian Gulf nga makagawas ra nga way problema. 8 ka mga tankers. Nya matud pa mahigala tinuod ay nga dunay 8 ka mga tankers nga nakasud na plus 2 pa gyud. So sabot nato nga medyo siguro seryoso ang Iran nga mosuod sila sa negosasyon mga sukid tig paminaw. Pero mo lagi na mahigala nga kung tan-aw nimo karon medyo pulos mahigalan mipakita og kalig-on
tungod lagi sa tan-aw nako mahigala ang basic principle of negotiation mga higala nga mo negotiate ka diha mahigala sa position nga ikaw dunay strength mga sukid tig paminaw. Mao ni nga malagmit nga pulos sa mahigala magsulti og ingon ana nga kini ni ang lig-on mahigala ang Iran mo pakita sad nga lig-on siya wa sa mahadlok mahigala og gira pagpakita mga kaigsunan nga willing may mo negotiate pero willing sad may mo gira. Ana ba dili ba sa imo lingkod sa negotiating table nga mura kang napakiluoy na nagyon sad surrender man ang imo. So malagmit kini art of negotiation. Ang US sad ingon okay willing may maminaw pero ready pod among mga sundalo to na daghan kayo mga nisamot kadaghan ron ang US forces nga tuaro sa Middle East. So malagmit kini mga higala part lang ni sa kining matawag nato mga higalag art of negotiation to bargain from a position of strength. Straight to the Pwede point. na. Nga paglingkod ninyo kalamang wa ka manginahanglan ba? Kay aron pod mahigalang mo taas-taas pod imong balyo. Mingon mahigalang Iran nga okay man why pistok. Sukol man ready man among ground troops. Suwayen ninyo og sodre kamo mga US servicemen. Suwaye og invade na mo among country kana mo sod na gid mo. Amo ra bang terrain dire disgasya gid mo. Mo anang Iran. So medyo dili siya ingon nga kini ni ang sige mo pistok na ta dili ingon nga nana. Ligon sa sila nga sud mo dire. Kami okay mig pistok pero di mo musukol mo sud mo dire, musukol mi. Unya mulanat ang gira. So si Trump sa ingon sa okay willing mi mo pistok pero ready pod among tropa kay ugaling di magkasnabot sa pistok ready na mi. Iya gi-extend ang among bomba mo nang gi-extend lang sa laing 10 days. Straight to the point. Sumurag isig hata-hata mga sukid dig paminaw. Isig hata-hata. Now, ang Iran og kini si Trump sad karon mga sukid dig paminaw medyo iya po ning timbang-timbangon og mayo kay naningog naman god kini mga higalang mga neighboring countries ining Iran. Naningog na ang Saudi, ang UAE, ang Bahrain, naningog naman na sila. Unya ang ilang pagtingog side man sa Amerika mga sukid dig paminaw. That's something nga timbang-timbangon sa maayo ni Trump. Straight to the Now point. atong balik-balikan mga sukid dig paminaw. So karon kung dunay ongoing ay unang pangutana, tinuod ka nga dunay ongoing negotiation? Ang ni broker mahigala ang Pakistan, ang Turkey ug ang Egypt. Sila may nagbroker ani. Nga doon na gyud mahigalay makabot ang kapsay kalinaw. So ongoing kining maong negotiation matod pa mga sukid tig paminaw man gi-extend na po ni Trump og another 10 days. Doon ay 15-point deal ang Amerika ato na i-explain usab mga kagalaan og mibawas pod ang Iran og 5 ka mga points mahigala nga deal mga sukid tig paminaw. Unsa ka kadakong tsansa nga makuha ni para malinaw na tadayon day. Ang problema ron ang mga Gulf countries mahigala nihangyo kang Trump nga kung mahimo ipadayon ang gira batok sa Iran aron ma-weaken ang Iran o mo normalize mahigala ang Middle East. Sama ba sa nitabo sa Iraq? Wa man to'y negosasyon. Pagka weekend mahigala sa Iraq, o di nalinaw na. Murag mo'y gustong path nga gustong sundon mahigala sa mga neighboring countries. Although, mo respect sila nga dunay sabot-sabot, pero nulis dan mahigala ang kinini ang Crown Prince sa Saudi Arabia nga mao mahigala si Muhammad bin Salman, miingon siya nga usa ka historic opportunity kini mga higalang gihimo ni Donald Trump batok sa Iran. Usa ka historic opportunity to remake the Middle East, mga sukid tig paminaw. Straight to the point. So ang nitingog ron ang mga countries sa Gulf naguna og tingog mahigala ang Saudi Arabia ni sunod og tingog ang United Arab Emirates. Nga ipatiwas si Trump ng giraha aron ma-weaken ang Iran, inikawiken sa Iran, ma-remake na, balik ta sa normal. Kay samtang napay kasukol ng Iran mo, bully sa namo dire. Muni ang pamahayag, so medyo dunay kausaban ron mahigala gamay ang perception sa katawhan ngadto kang Trump manghigala sa Amerika. Kay permiro mahigala medyo suko man sa Trump mga sugiti ba dito sa Amerika magunabahin maguni.
ang Republicans dapig ni Trump, ang Democrats supak ni Trump. Muna kung kabantay ka astang media dito mahigala ang CNN supak mahigala ang Trump, murag dunay bias gamay mahigala against Trump, pero ang Fox News sad dapig sa Trump. Mura ni yahay mga higala hatag sa ilang narratives. Pero karon nga ni tingog ang Saudi Arabia ug ang United Arab Emirates ug ang mga Gulf countries nga lisod kay ning Iran ug napasay capability kami masay bulihon ani diri god. Straight to the point. Mao ning kinaiya ani. Delikado kay may diri. Muna nga usa ka opportunity ni. Muna ni ingon mahigala ang Saudi, di ay among airbase diri among ipagamit ninyo. Aron nga mahuman na lang yun yung giraha. So masabot ni mo mga kaigilaan, kining mga Muslim, kauban na sila diha, dunay mga peace-loving Muslims, nga mo kining Saudi, kining United Arab Emirates, kabantay sa mo nga ang mga tourist day, welcome kay nila dito. Friendliness lang ang mga nasod. Kadang Oman, kadang Bahrain, mo ni ang mapa, okay, pakita niyo mapa mga sugiting paminaw. Niining mga countries, 8 kini ka mga Gulf countries. 8 ning Gulf countries. Nganong gitawag sa Gulf countries kay naa sila sa Persian Gulf. Kanang Persian Gulf mahigala naa din ha ang grabing oil. Mo nang dato kay ning nasura mga sugiting paminaw. Kanang mga nasura, mga dato. Mabitan na kining away karon mahigalab kining gira nila, gira nis mga dato. Nakita mga pobre, di lang kita mag-apil-apil kay. Pila gay kantidad na ng missiles nga manlupad may gala, perting mahala pila ka thousands ang kantidad ana. Anya ang interceptor mga sukitig paminaw mas mahal pa. Mas mahal pa sa missile nga gitira. Mas mahal pa ang Iron Dome. Muna nga kita ra ba tay Iron Dome na hinung tay Hopes Dome. Mo kana nga di ta makapilapil sa gamay gyud kay wa gyud tay capacity. But ang Iran mahigala doon na masay capability kay ang ilang negosyo da oil sa god. So mo kana nga nitingog na karon ang mga nasod kini go mga Gulf countries, 8 ni ka mga Gulf countries, ginganlan ni Gulf countries kay naa sa Persian Gulf. Unya ang ilang negosyo da oil. Mo na nga gibahin-bahin po sa Ginoo, daghan sila oil dito, daghan sa produktong petrolyo pero wa po sila tubig diha, wa sila fresh water ba. Kita po rin mahigala na tay fresh water, wa po ta mga higalay oil. Although kini ni ang diya sa ato mahigalang West Philippine Sea kung ma-develop na, basin pa og natay daghang oil madato sa tang Pilipinas kana kundi pod hotdog kurakot sa mga buaya. Onya mo lagi na panahon ni Duterte mahigala mohimo tag oil exploration makig sabot lang tas China wa man tay atong wa man tay puhunan. Di okay og musugot ang China masabot ta to lang tungaon og pilay makuha niya. Inana no kay ngano man wa tanawa karon wa man tay source. Mabita na karon do na mahigalay receipt nga himuon si BBM sa China mga kaigalaan karon mga panahon na. Gumikan sa atong experience sa Middle East nga grabe ang pagsaka sa atong mga petroleum products kay kung mo wala ang Middle East may gilawaan naman ta makaluluoy man ta nako. So karon nangangkat ta mga higalag oil diri sa Russia. So mo na kita makigamigo tas to mga silingang nasod gyud kay mga silingan lisod man kay kutrahon atong silingan manangpit man ta. Parehagod sa atong balay nga og asa magkakapanangpit asin diha, asa magkapanampit og ang puspuro. Ngana sa atong silingan. Nakaron sa may nitabo di nanangpit ta mga higala sa Russia. Unya mingon sa BBM day mo hinahinay na pagsangpit sa kuan mo receipting ng taga-may China. Nga naman tungod aning sitwasyon na. Economics man mga kaigalaan. So balikan nato kining Middle East. Kining Middle East mga sukitig paminaw sa 8 ka mga countries din ha. Nga kining Iran, no? Iran, Iraq, Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Oman, Bahrain, Kuwait, mo ning mga nasod nga naa diha sa Middle East. Pwedeng datuan ning mga nasura kay gatubod mga higala ng ilang lana diha. Straight to the point. Gatubod mga higala ang gasolina, gatubod mga higala ang ilang mga petroleum products. Wa po sila tubig. Unsa ilang gihimo dito para na sa tubig? Mangumpra po sa tubig. So pareha na nato. Kita wa tay gasolina, mangumpra ta gasolina sa Middle East pero natay daghang tubig nato fresh water. Makainom ta. Sila pod kanang lugar naa sila daghang gasolina, gibahin na po sa Ginoo na sila daghang gasolina, wa sila fresh water. Pero tungod sa technology sad nakahimo na sa desalination day. Kanang facility nga ang tubig sa dagat
i-convert mahigala nga matabang o pwede nang mainom. Mo nagihimo na diha, pero dili na fresh water gyud, ha? Now, niining walo ka mga Gulf countries mga kagalaan. Nagsabot-sabot kini mahigala ang unom ka mga countries ana. Tanawa ra gud ha, usa ni ka tan-awonon gyud nga unsa mahigala ng Iran o unsa ng Iraq. Dunay gitawag mahigala GCC. Unsa man ning GCC? Gitawag ni mga kagalaan og Gulf Cooperation Council. Kining mga nasod mahigala sa Gulf, naghiusa ni sila kanang mga nasod dinha, naghiusa sila kanang unom pero wa nila paapila mga higala sa ilang grupo ang Iran o ang Iraq. Straight to the point. Sa tanawa ha, unsa ni batasan ang Iran? Kay kining Iran bully sa din nila mo nang concern sila karon atong pahimuslan panahon nga si Trump maoy ni gira ani. Ha? Nga mo apil ta. Kay ugaling withdraw ang Amerika, di kita na mahabilin. Mabuli ta sa Iran kay Iran do na may capability kay gipangandaman sa Iran may gila military man. Samtang gipangandaman sa Saudi Arabia, dato man ni Saudi, ang pinakadato diha mahigala nga nasod kanang Qatar, followed by Saudi Arabia, ikatulo kanang United Arab Emirates. Mo na mga dato diha nga mga countries pinakadato, although sila tanan dato na kay uwil guna. Kanang Saudi sikat man kay na sa una kasama kay nga mularga sa Saudi, mu abroad sa Saudi, no? Mabitato na kanta bitatong kwan kay itong Kuya Edi, napakasakit Kuya Edi. Larga maka sa bansa ng Arabiano, tuwa magkwarta dito. Ha? So nitabo mga kaigalaan, nagsabot kining mga Gulf countries kay bully pang higala ang bully din hagyod kanang Iran ug Iraq. Mo nay bully kayo. So nagsabot ang Saudi, ang Oman, ang United Arab Emirates, Bahrain, Kuwait. Nagsabot sila nga magrupo ta, gitawag na GCC. Kanang GCC, Gulf Cooperation Council. In fact, nagsabot na sila nga ilang kwarta, usa ray kwarta na to. Pero wa pa na ma-realize mga higala. Pero very friendly na sila. Malambuon kay na. In fact, kanang Saudi dato kayo, kanang Qatar. Madto kag Qatar day, okay man. Welcome man ang mga tourist Qatar. Kanang United Arab Emirates, samot na. Very friendly sila mga sukitig paminaw. In fact, ang pinakataas na building ron sa tibok kalibutan naa sa UAE. Naa sa UAE, kining United Arab Emirates. Na diha mahigalang Burj Khalifa, mo ni pinakataas na building karon. I understand mga 116 ka kuha na day. Andana nga building, perting taasan na mga sukitig paminaw. Kanang maong Burj Khalifa naa kana mga kagalaan sa United Arab Emirates, particularly sa Dubai. Natapikita kong picture dong. Inana ka malambuon ng maong nasod ha. Kay pinaka sa una nakaadto ko sa Taipei 101, mo to pinakataas nga building sa una sa tibok kalibutan kanang nas Taiwan, Taipei 101. Pero karon nalupigan na sila mahigala sa Burj Khalifa nang naa karon mahigala sa United Arab Emirates, particularly mahigala sa Dubai. Mo na pinakataas nga building. Welcome kayo dito ang mga tourists. Okay na, pakita ni picture ha. Kini nga building. Pinakataas nga building sa tibok kalibutan kini. Inana ka malambuon kining United Arab Emirates, pero karon mo apila sa gira. Kay ngano, suko sila mahigala sa Iran. Ano nga daghan man kay mga tira na mo diri? Nangaguba ng ila mga higala mga establishments dito. Kay ang Iran mga kaigalaan inig retaliate mga higala sa ilang mga missiles at tutugpa sa United Arab Emirates. Di pang tira nila ila mga silingan nga mga nasod, pero mas daghan og igo ang United Arab Emirates. Straight to the point. Muna nasuko karon ang UAE. So niingon mahigalang Saudi o ang UAE o ang mga GCC countries nga mas mayo og tiwaso na lang ni Trump, dili niya na alang-alango ng Iran. Kini magkapalibog ni Trump day. Unsa man nimo negosyeta or ato lang padayono ni nga ma-weekend gyud ang Iran. Kining dapita mahigalang medyo di pud malalim kay malangan ta kitab samot ta man ta ini. Kita mga third world countries og malangan-langan ning giraha. Hesus Ginoo ko. Ang DTI ko nato niingon nga nihangyo sa mga manufacturers ayaw lang sa mo og pataas inyong presyo ha. Ni pasalig po ang mga manufacturers, sige di lang may pataas pero kutob sa April 17 ha. Muna yung nakalisod. Ato lang giagi katawa pero mulanat pa ni mahigalang gira o dugay-dugay. Kita may unang maigo ang third world countries mga sukitig paminaw. Kitang mga pobreng nasod, mo'y unang maigo. Dili ta maigo sa missile pero maigo tong bulsa. Purting lusura. Now, kini mga higalang unom ka mga countries nga membro sa GCC. Di man membro nila ng Iran o Iraq. Wa nila papila. Mura ni sila mura ba sa Indaikin ba, mga classmate pa ninyo sa kolehiyo? Barkada ta, nya ay papila na. Pilian kay ni sila pod, kay mga peace-loving Muslims man eh.
mamili tag kasi ito papilon sa barkada, ay na papilang Iran ug Iraq. Ngano man, kay sige magkagubot, niya nang paghimo sa GCC, gituyo na paghimo nga maghiusa ta, kay aron nga di ta mabuli, mag-unite ta, aron di ta mabuli ining Iran ug Iraq. Kay kining Iran ug Iraq manghigala 1980 to 1988, nagubat po ni sila mga sukitig paminaw, perteng gira po ni nila. Straight to the point. Dugay nag-ukang ang gira sa Iran ug Iraq. Gumikan pod sa ila mga higalang territorial dispute. Doon na po'y river din na nga mo ilang giawayan. Perting gubat na. 8 ka tuig nga gira ang Iran ug Iraq mahigala. Apil na ang ilang negosyo sa oil. Mo ilang giawayan. Muna nga pagtukod ining GCC, wa nila papila ang Iran ug Iraq. Kay basaguliro mo ug sakon pa ni sa silingan pa ni nga mga barkada ta ay papila ng duha. Basaguliro ng duha. Labi pa atong panahon nga napa si Saddam Hussein. Hala siging gubat. Nya kay gusto mong kalinaw ning Saudi. O dato ko ta nga musuod mo tagila nga nindot atong kahimtang diri. Ang United Arab Emirates di man friendly man sila dai. Ha? Mo ni mga peace-loving Muslims kining Qatar. Ha? Mga friendly man sila. So di ta mo apil anak nilang Iran ug Iraq. Kay lahi man ang mga utok. Wa nila paapila. So kanang GCC countries, kanang Gulf kinini ang Cooperation Council, ang membro anak mahigala kanang Saudi Arabia, United Arab Emirates, Oman, Kuwait, kinini ang Bahrain, mo ni mga members na, except Iran ug Iraq. Kay siging gira. 8 ka tuig nilang gira, kadugayan mahigala, gipangkapoy siguro sila, dili na ilang resources, nangahurot nilang mga bala, mo to nagpistok na. Daghan ang patay, pili patay na 1 million ang patay mga sukitig paminaw. Pagpangamatay na sa mga leaders na mga 1 million ang patay, nagsabot sila nga, nangamatay naman itong mga leaders, so sabot lang ta. Nag-uli mga higala. Ang gubat sa Iran ug Iraq nagsugod 1980 na human 1988. So ang Iraq kay si Saddam Hussein man to, labaw pa man tong basaguliro sad. So pag 1988 na human ang gira nila, pag 1990 mga sukitig paminaw, ang Iraq mi-invade man po sa Kuwait. Mo tong Gulf War, kung mi-invade ang Iraq dito sa Kuwait, wa mo tagam day. Human nagubat dito sa Iran, tanaw na di, madang Iran da, musukol bod, arisas Kuwait. Ilag yung giilog ang Kuwait, mahigala mo tong ni Inter-Dadagon ng Amerika. Kadtong first Gulf War, under ni George Bush, katong amahan. Kay duha man ka Gulf War nga pulos Bush ang president. Ang pirmirong, ang katong amahan George W. Bush o George H. Bush. Katong una nga gira sa Gulf War, na ato'y sanction sa United Nations. Doon ito'y cooperation sa mga nations. Motong pag-attack, kung kabantay mo, wala kayo ang Amerika, masaway ito. Ikaduhang gira, mahigala, gisaway ang Amerika kay ang ilang gipasangil kang Saddam Hussein na ay weapons of mass destruction. Ilang gigubat ang Iraq. Wala mga higalay consultation sa mga nasod nga silingan. Mapunin kang Trump ron nga wa po'y consultation, mahigalay jitso niya attack. Pero karon medyo na usab gamay ang narratives gumikan sa ang mga silingan nga mga countries mismo mo na naningog nga tiwasan lang ni kay kining Iran kami say mabuli diri. In fact sa among grupo man ipapila. For how many years may gala kanang GCC Gulf Cooperation Council nga gihimo nila 1981 pa na. Wa gid papila nila hantud ron kanang Iran ug Iraq. Pagkamatay ni Saddam Hussein, ang Iraq medyo murag na kalma-kalma na, ang Iran may nipuli. So nag-usa na yung mga Gulf countries nga mag-unite aron di ta mabuli aning Iran. So karon daan na sila doon ay problema kining Saudi ug Iran na may daan mahigalay problema daan tungod po sa ilang negosyo sa oil o kining United Arab Emirates. Medyo ni sila hilom-hilom lang ni, mura ba nagkunta na sa daan yan, di ay American, di Inter-Dadagon, murag hilom sila nga nangatawa ba ka sa hilom, ang ilang kontra doon na laing kontra. Pero karon mura man Amerika manghigala og mo negotiate so mahunong ang gira, naningog sila. Nga ayaw lang hunong nga idritso na ng gira para mawikin ang Iran o kawikin sa Iran ma-normalize migbalik diri sa Middle East kay bully na namon ang Iran. Straight to the point. Mao na sponsor sa mga terrorist diri, kanang Houthis, kanang Hamas, kanang Hezbollah ug ang ISIS. Islamic State of Iran and Syria, sponsored by Iran kana. Manang lisod kayo kung naa sa nuclear weapons, naningog ini ang mga ang mga silingan nga mga nasod. Lisod kayo kining klasiha sa state nga nag-sponsor og terrorism ug makahimo sila og nuclear weapons.
ang unang threaten ani kami nga mga silingan. Mo na ilang giawag sa Trump ay na lang Trump, di padayon na lang na. Pero inyo mas Trump nga doon naman tagaan lag chance kay na may kalinaw nga kuan kini ni ang 15 points agenda. Kining 15 points agenda kung musugot mga higala ang Iran, medyo okay siguro kay number 1 ang nuclear weapons man nga dili sa pa tiniron og nuclear weapons kumusugot ba sila. Pero nibawas po ng Iran og 5 pod. Ato na i-discuss dugang mahigala kining mga puntos sa kalinaw mga sukiting paminaw no. Ambot unsa ka viable ni, unsa ka kadakong porsyento nga makabot kay tuana gi-parking na ron sa Middle East mga kagalaan ang kwan. Mga barkong igugubat mahigala sa Amerika sab. Murag-murag kwan ka unsa ba ni mabasa ba nimong utok ni Trump or dili? Mo ni problema ron. Og labaw na mahigalang pangutana mabasa ba nimong utok sa IRGC sa Iran o dili? Kay kini mahigala militarily mapildi ang Iran ani. Wa may capacity ang Iran na ron. Pusdakan na maayo sa Amerika. Wa na sila Navy, wa na Air Force, pero politically umulanat ang gira mga sukitig paminaw. O di sa mo surrender gyud. Ang strategy sa Iran mahigala nga winning by not losing. Mo na ilang strategy ron. Nga modaog sila kung ang US kadugayan ma-pressure ang US mahigala, mo withdraw na lang ang US. Dili gyud mo sibog ang ilang bahala nag mga matay, okay na lang. Mo ni hitabo sa Vietnam War. Ang Vietnam War aming kadaot, militarily daog ang US ato. Pero kadugayan na withdraw ang US. Di masukol mang mga bitkong. Bahala ganto sa ilawom sa yuta mahigala manago. Bahala og kwan, wa man. So kiniron ang Iran, mo ni ang ilang strategy ani bahalag mga matay. O di gyud mo surrender, dili mo surrender ang Iran, maabot usa ka tuig, 2 ka tuig nga mulanat gyud, 3 ka tuig. Kinsa may unang magbagulbol ang mga nasod mga higala nga mga pobre. Numero 1 kita sa Pilipinas. Labaw pa tang magbagulbol kay mulanat panig pila ka buwan. Ambot lang Ginoo ko, ha? Perti ng pagtaas may higala sa presyo sa gasolina, sa krudo. May tag maundang na ni sunod semana kay at least hayay mobalik na tag gamay in town, rollback na dinday. Pero mulanat panig sunod buwan, Hesus. Kadako ang problema nato mga kaigalaan. Mo nga dakong ang puunon ang kalinaw mahigala diha sa Middle East. Not just number one. Simply dominant.